Update mga kapuso sa pag-ambo sa usa ka abogada ug iyang anak didto sa Mantawi City sa mayaging semana. Aduna nay person of interest nga gitanaw karon sa kapulisan. Kini base sa gipahigayong case conference sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Gisaysay usab sa kapulisan nga tulo ka mga motibo ang ilang gisubay sa maong krimen. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nag-case conference kaganihang buntag ang mga opisyales sa Mandawi City Police Office. Ilang gituki ang kalambuan sa ilang investigasyon sa pagpamusil kang Attorney Karen Quinianola Gonzalez Huwebes sa gabi. Naangol sa pagpamusil ang abogada ug ang iyang 19 anyos nga lalaking anak. Mato di Police Lieutenant Colonel Rudolph Franco Oriol, may gisubay na sila nga motibo sa krimen. Kahinumduman, unang gipahibaw sa MCPO nga tulo ka anggulo ang ilang gitanaw apan nagdumili si Oriol sa pagdetalye kung asa niini sila mi-zero in. May persons of interest na sab sila nga gitanaw nga posibleng maukuno ang gunman ug ang nagmaneho. Dili pa na ako ikabutyag sa inyo kung sa detalye o nature sa iyang involvement sa to ang kaso karon, but we already have identified a person of interest for this case. And we will be gathering pieces of evidence to corroborate his participation. Samtang sa pagtino sa mga bala ug kabhang nga na-recover sa crime scene, gikan kini sa kalibre 45 nga armas. Matud sa PNP, napaubos na sab sa operasyon ang biktima nga abogada. Gipasalig sa mga otoridad nga ilang gitutukan ang kasulbaran sa maong kaso. We did a process of elimination. Nakaroon natin gitumbo karon na kana motibo og mao say nakita sa ato mga investigador na most likely na mo'y hinungdan or motibo. Ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.